Maayong gabi kaninyong tanan mga igsuon sa tanang dapit nining kalibutan. Karong gabi na magsugod ta sa mensahe nga serye o kini atong pagkakuhaon sa Efeso chapter 2. Efesos kapitulo 2 gikan sa 1 ngadto sa 10 nga bersikulo atong pagabasahon. Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan og mga kasalanan. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan, sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod, nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya mga taong gikaligot-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangaluwas kamo o gibanhaw kanato uban kaniya og nagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langit nung dapit pinaagi kang Kristo Jesus aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya magapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagka mapuanguron kanato diha kang Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo og kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo, kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Mao kini ang pulong sa Dios, mga igsuon, mag-ampo kita. Labaw namong amahan Dios na langitnon, kami nagasalig karong buntaga nga imo kaming tagaan og kalinaw og kahapsay sa pagsabot sa imong pulong. Among paninguha nga kami pa imong tabangan pinaagi sa gahom sa imong espiritu nga masabot kining imong espiritual nga pulong. Kay tungod kini masabtan lamang pinaagi sa espiritu. So Lord, salamat nining kagabi una nga ikaw ana sa among taliwala aron sa sulti sa imong pulong pinaagi sa imong alagad. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Nining una ka napulo ka bersikulo ning kapitulo 2 sa Efesos, si Pablo nagdibuho siya o nagpinta siya, nagdrawing siya, nagpaint siya og kahimtang sa tao. Unsa may kahimtang gyud sa tao? Ang mga tao karon sa ilang panlantaw ang kahimtang kung siya dato, kung siya pobre, kung siya edukado o wala. Apan unsa may gipinta, unsa may larawan, unsa may picture nga ipakita sa Dios kanato pinaagi sa iyang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mao ang samin sa atong kinabuhi. Mao kini ang maghayag og unsa ang larawan sa tinuod nga tao. Primero, gilarawan ang tao nga naa sa sala. Ikaduha, dini gilarawan ng tao nga naa sa kaluwasan. Ikatulo, gilarawan dinhi ang tao nga naa sa pangalagad. Karong gabi una magsugod ta diha sa bersikulo 1 ngadto sa 3 nga ang tao gilarawan nga anaa sa kasalanan. Unsa may iyang kahimtang? Unsa may kahimtang gyud sa tao nga naa gyud sa sala, naa pa sa iyang nature nga siya usa ka makasala. Tulo atong tan-awon dinhi, maigsuon. Tagaan natong tulo ka description ang larawan sa tao nga naa sa kasalanan. Primero, ang tao nga naa sa kasalanan, patay siya sa espiritu. Ikaduha, ang tao nga naa sa kasalanan, ulipon siya sa espiritual nga kahimtang. Ikatulo, ang tao nga naa sa kasalanan, hinukman sa espiritual na panghitabo. Primero itong tan-awon, ang taong anaa sa kasalanan, siya patay sa espiritu. Kung sa may pasabot ni ini.
Now kay balota nga ang tao gibuhat sa Dios gikan sa abog. Unya ang abog gihulma nga tao apan wa pay kinabuhi. So diha gihuypan sa Ginoo ang bangag sa ilong sa usa ka tawo aron ihuyop ang kinabuhi ug ang tao nahimong buhing kalag. Usa siya ka kalag nga buhi nga dunay lawas nga makita ug dunay kalag nga dili makita. So duha lang ang composition sa tao, ang invisible ug ang visible. Okay? So kining visible mao ni ang atong unod, ang atong lawas, mao kini ang mao ni kabhang sa atong tinuod pagkatao sa sulod ang atong kalag. Karon sa diha nga ang tao nakasala, ang atong tibuok pagkatao, ang atong lawas, labi na ang atong kalag kini nagkasala kay masupilon man. Tungod sa sala ang tao kini siya patay. Patay, ambot pasabot, doon natay kahimuan sa atong panlawas nga kahimuan, apan pag-abot sa atong espiritual na kahimuan, dili wala tay kahibalo, wala tay kahimuan nga musalig sa Dios, nga motuo sa Dios kay tungod ang atong kalag patay sa sala, ulipon sa sala. Tanawa ang bersikulo 1 og atong tan-awon pod ang bersikulo 5. Nagaingon din sa bersikulo 1. Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo. Now, atong paminaw, kinsa may nagsulti nini? Si Pablo. Kinsa may ang kaistorya? Ang mga taga-Epeso nga Kristohanon. But pasabot, mga Kristohanon na, mga buhi na diha sa Espiritu. Kaniadto sila patay. Busa, maingon sa bersikulo 1, kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa unsaman? Sa mga kalapasan, mga trespassing, pagsuway nato sa tinuyuan natong pagsuway sa balaod sa Dios. O kita nang nagkinabuhi nga makasalanon. O doon ta sa kasalanan. Subusa ang taong naas kasalanan, manginabuhi siyang makasalanan, magabuhat siya og kasalanan. Bersikulo 5 nagaingon, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Kinsay nagbuhi nato? Ang Dios. Kauban ni Kristo tungod sa grasya nangaluwas kamo. Tanawa. Ang atong pagkabuhi og usab, kung tawagon na regeneration o ang bag-ong kapanganakan, kini grasya sa Dios, dili ni atong kahimuan, hatag kini sa Dios. Iya kining buhat kanato diha kang Kristo. So busa kung atong tan-awon gyud sa kamaturan, ang taong anaa sa kasalanan usa siya kapatay sa espirituhanong butang way patay nga mosalig sa Dios, way patay nga mo gugma sa Dios. Ang kamatayong espiritual mauni ang bunga sa kasalanan sa tao. Roma 5 bersikulo 12 nag-ingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, kisang tawhana si Adan. Ang kalibutan, ang sabi, og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Buot pasabot, nakasala, nagabuhat og sala. So, ang kamatayon mikuyanap sa tanang tao. So, ang tanang tao, patay siya sa espiritual, unya, miabot pod ang kamatayon sa iyang pisikal, sa tibuok niyang pagkatao. So, busa kung sa'y timaan nga ang tao makasasala, tanang tao mamatay. Kay tungod, ang kamatayong espiritual, kini bunga sa kasalanan sa tao nga iyang napanunod kang Adan. Kini common ni sa tanang tao, common nga kahimtang sa tanang katawhan kay tungod ang tanang tao Roma 3:23 sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Wala gyud mahimo ang tao nga maluwas, pinaagi sa iyang kaugalingon, pinaagi sa iyang kusog, pinaagi sa iyang desisyon kay tungod way makadesisyong patay, right? So maunang kahimtang sa taong naa sa kasalanan, patay siya sa espiritu. Wala gyud siya kahimuan paingon sa espiritual, labi na ang kaluwasan kay espiritual man na, wala gyud siya kahimuan ana. Ikaduha, ang taong anaa sa kasalanan, ulipon siya sa espiritual nga kinabuhi, espiritual nga makasasala. Bersikulo 2. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Kinsa man ni? Siyempre ang yawa.
Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Ngano ang taong masupilon? Kay tungod makasasala. Kinsa man ang nagalihok sa kasalanan, ang yawa. Busa ang mga tao ulipon sa yawa, busa sila mga himo og nagalihok og nagahimo og sala. So naulipon ang tao sa sistema nining kalibutan na. Kining kalibutanan, dili ang kalibutan mo oy dautan, no? Kay tungod ang kalibutan gihimo ni sa Dios, sumala pa sa Genesis 1:31, tanang gibuhat sa Dios, tanang nasa sulod ning kalibutan, lahat tanan maayo. Apan sa dihang nga ang sala makasulod, ang sistema nining kalibutan na dili ang kalibutan per se, but ang sabi ang sistema nining kalibutan mao ang dautan, kay ang naghari diha, ang nagalihok diha mao ang espiritu sa kangitngit, si Satanas. So busa ang tao nga makasasala ulipon sa espiritual nga kahimtang mao ang kalibutanon. Ephesians chapter 2 verse 2. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutana. Og dili lang maora na, kundi ang taong naulipon sa sala, sa espiritual nga pagkaulipon, kaaway sa Dios. No? Naa siya ulipon sa kaaway sa Dios nga mao si Satanas. Tanaw sa bersikulo 2. Uyon sa pinaagi ng kaibutan, uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. So kining ulipon sa espiritual tungod sa sala, kaaway, kauban ni Satanas. Kaaway sa Dios. So kaluluoy gyud ang kahimtang sa taong naagyod sa kasalanan. Ikatalo, ang taong anaa sa kasalanan hinukman sa espiritual nga panghukom. Versikulo 3. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga panghibog sa atong unod. Nga mga matinumanon sa mga pangandoy, sa lawas o sa hunahuna, o busa sa kinaiya, mga taong gikaligot-kutan sa Dios, condemned by God, sama sa ubang mga tao, sama sa tanang mga taong makasasala nga wala pa diha kang Kristo. Mga hinukman na kay tungod gikaligot-gutan sa Dios. Naa ang kapungot sa Dios sa mga taong naa sa unod, naa sa sala. So nakibalo kita dito sa Roma 8 versikulo atong basahon ang versikulo 5 ngadto 8. Unsa may gisulti dito? Nga taong naa sa unod, naa sa iyang kinaiya nga makasasala. Nagaingon dito, kay ang mga nagakinabuhi uyon sa unod, mga makilawason sa ilang panghunahuna, apan ang mga nagakinabuhi uyon sa espiritu, nagapanghunahuna sa mga butang sa espiritu. Versikulo 6, ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi og kalinaw. Versikulo 7, kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. So ang nature, ang katutubo sa usa ka taong makasasala, kaaway sa Dios. Nganuman, kay tungod ang taong naay sala ulipon ni Satanas. Nagalihok, sumala sa gusto ni Satanas, busa siya kaaway sa Dios. Kay tungod, versikulo 7, padayon, kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod, dili makahimo sa pagpailalom niini kontra gyud ang unod nun. Versikulo 8, og ang mga anaa sa unod, dili makapaymuot sa Dios. So naagyod siya condemned by God. Hinukman sa Dios tungod sa ilang pagkamasinupakon. Tungod sa ilang pagkakaaway sa Dios. O kining taong anaa sa kasalanan, determinado gyud siya nga mulihok, musabot, manginabuhi
magbuot sa kaugalingon sa iyang kinaiyahan nga makasasala. Tanaw ko nato ang ang bersikulo 3. Sa ilang taliwala kita tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong mga unod nga mga matinumanon. Tanaw ba? Matinumanon sa mga pangandoy sa lawas o sa hunahuna. Mao na ang tao nga makasasala. Dili siya magpaubos, dili siya magpa-under sa gahom sa uban, labi na sa Dios, og mingon og busa sa kinaiya mga taong gikaligot-gutan sa Dios. Mga tao, people who are condemned by God, sama sa ubang mga tao. So ayo pagtuo nga tungod ikaw maayong pagkatao, maayo kag trabaho, maayo kag kahimtang, buutan ka, matinabangon ka apan wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Ayo ingna nga amigo ka sa Ginoo. Gikaligut-gutan ka sa Dios. Kay tungod ang imong panghunahuna, ang imong pagpanginabuhi sa pangibog sa unod, matinumanon sa mga pangandoy sa lawas, ang mga kaulag, nining mga butang, nining kalibutan, na adiha nimo. Wala ang imong gugma diha sa Dios. Mao kana ang kahimtang sa taong anaa sa kasalanan. So karon, atong dapat sabton, maigsuon. Kadas usas tao nga nabuhi ni ining kalibutan na. Kadas tao karon nga nagkinabuhi ni ining kalibutan. O kadas tao nga mabuhi pa ni ining kalibutan na, makita ni ining larawana nga ang tao nga naa sa larawan sa pagkamakasalanon, usa siya ka kaaway sa Dios. Magapabilin nga tao sa kasalanan. Walay paglaom sa kinabuhing dayon. Dili pinaagi sa iyang relihiyon, dili pinaagi sa iyang mayong buhaton, kay tungod ang relihiyoso mao kini ang pagtuo sa mga sugilanon. To be religious means atong makita kini sa mga buhat, kini usa ka pagtuo sa mga sabi-sabi sa Tagalog pa. Ikaw ba nagtuo nga ikaw Kristohano na? Susiha ang imong kaugalingon. Ulipon ka pa ba sa sala? Napa ba ang imong kaulag dining kalibutan? Kay tungod nagaingon ang 1 John chapter 3 verse 8, ang nagahimog pagpakasala, iya sa yawa. Kay ang yawa nagapakasalaman sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag, pagsanta sa mga binuhatan sa yawa. Kung wala na diha ang binuhatan sa yawa, wala na sa imong lawas ng pagpanginabuhi, magsuon, nasanta na ang buhat sa yawa, ikaw na anak kang Kristo. So unsay buhaton? Isugid nimo ang imong sala ngadto sa Ginoo, kay nagaingon ang 1 John 1:9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo sa siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Mao na ang saad sa Dios. Pagkahuman sa imong pagsugid sa sala, musalig ka kang Kristo. Kay tungod nagaingon ang Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak. Tanawa, pinaagi sa grasya nga ikaw makadawat o makasalig ang Kristo, tagaan kadyas kagahom nga mahimong anak. Dili pinaagi sa imong binuhatan, dili pinaagi sa imong pagkamaayo, sa imong pagpaningkamot, kundi ang imong pagpaubos o pagdawat na si Kristo lamang ang imong Ginoo og maluluwas. Sali ka ba dihagin, mga igsoon? Kung sa may imong larawan karon, magampo ta. Salamat Lord dining kagabi una nga ang imong pulong mo nagsaysay sa kahimtang namong tanan. Isip nga makasalanon pa. Naagid mi tunglo, naagid mi diha sa condemnation of God. Tabangi kami Lord nga kami makahilagpos kini makagawas kami ni ining kahimtanga na makasasala.
mo kining pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.